Ang katapusan sa kalibutan, mga igsoon, matud pa sa unang pagbasa, hapit na gyud moabot. Ug unsa may katapusang timailhan nga ang Ginoo mutapos na sa kalibutan, kay mangabot na kuno ang mga kaaway ni Kristo. O kinsa man gyud tinuod nga kaaway ni Kristo, kanang mubiya sa pundok ni Kristo. Kana bang ang mga magtotoo karon mosalikway nas Ginoo ikasunod adlaw? Pasabot, wa na gyud motuos Ginoo, kay ang magtotoo mismo mao na may mubiya sa pagtuo. Okay lang nang wapa mo tuo ni Kristo. Kana bang wala pagid ni tuo ni Kristo ba? Kay ang atong tawgon, tawag nato nila mga pagano, niya ang atong misyon nga ato silang sangyawan ni Kristo. Ang tinuod yung kaaway, kana yung nituo siya karon, niya inig kaugma mo deny ni Kristo. Lingiyay mong tupad na wag yung ka makasuway o sa likway ni Kristo. Nawa ka kasuway. Ay, pupariharan ta. Kakuan man pader, dili man sad permanente, kay mo sa likway sa ko karon, ikaugma magbasol man sad ko, aka na madadara na siya. Kana gyung mapermanente na gyud. Nga bang permanente na ba? Nya unsa may permanente? Kana bang dunay sala nga ato nagyong ipaglalaban, atong dipinsahan, atong panalipdan. Nya masuko gyud ta kun hinganlan ang atong sala. Mao na nay gitawag og mahimo natang kaaway ni Kristo, kay ang sala man mo iyang kaaway. Gilaing lingi sa imong tupad ina dili ka masuko og nganlag bakakon. Ina kano, na di ka masuko nganlan kag bakakon. Oy, kanang pagpamakak lang daan. Ato ginang batasan, unyag nganlan tag bakakon masuko. Ato man ang batasan. Bikin sa ninyo din hibi, sugod atong January 1, 2024 hangtod karon wa gyud ka pamakak ta sa kamot. Sige. Oh, unyag nganlan kag bakakon masuko. Nga ato mo nang batasan. Naong palang nimo, namakak na kadaghanan nato, namakak na. Kana ding imong kiskisan, imong kilay niya badlisan, haron ingnong baga kag kilay niya badlis na lang di. Pamakak ba na? Di ba? Kana ding imong buhok giuban na niya imo pag yung kuluran aron mo itom. Pamakak mangyapon na. Ginagmay palang tingali. Kana ding lalaki ka unya magpakababay gyud imong aksyon, magkiay-kiay sad ka, pamakak gyapon. Babae ka unya magpinamatso-matso ka, pulo-pulo pa ka diya, niya padako-dako pa ka stingog, munas ginhawa nimong padako-dako stingog. Pamakak gyapon. Nya pare mag-inulitaw. Unsa man na? Unsa man na? Pare ba mag-inulitaw? Unsa man na? Nagpakatotoo. Okay, ulitaw magimi. Unsa man day minyo day mi. Ang kuyaw ko ng pare na anay gimintin nga iyang adtuon, mura na sa siyag minyo. Kana mao nay tinuod nga pamakak pare. Doon na gimintin nga mga anak, doon na gimintin nga mga kabit, di ba na kabit, uyab, niya isipon niyang murag asawa, kana, pamakak. Muna, ang pagpuyo sa kamatuoran. Maunay atong number 1 nga ipaglalaban. Matod pa ni San Juan, nasayod na mo sa kamatuoran, puy ang kamatuoran. Tanan nga klasis kamatuoran, atong puyan. Nakaroon oso na kayo nang gitawag og fake news. Hasta ako din magwali ko na asay mo comment fake news man na pader. Hilig kita ng fake news. Nga naman, tungod sa social media, dali kita makahimog mga fake news.
Pero ang atong konsensya, mao'y mutug-an nato, fake news ba ni? O good news? Or tinuod nga balita? Kanang moingon tang grabe na ang kalisod sa atong nasod. Daghan na kaayong naglisod karon financially and morally and socially. Fake news o good news o true news? Lingi lang diya sa imong tupad. Nawa ka maglisod. Nawa ka maglisod og bayad sa imong utang. Ngutan na ba imong tupad? Dugay na nang naglisod. Dugay na naglisod. Nya, spiritual Wadi ta maglisod spiritual Sayong na kayo nailhon ang kanang spiritual nga kalisod. Daghan ang nagbinungulay. Daghan ang nag-away. Mga silingan, mga office mates, mga classmates. Di ba? Hasta pagani mga church mates. Dini de simbahan. Daghang nag-away din mga organisasyon. Kasagaran ra ba mahitabo ang away inigumag celebrate sa pista. Nag-celebrate og pista aron kunuhay mo aligre nya masuod sa Santos, ang resulta na nag-away. Nag-celebrate og mga activities sama anang sa mga batanon, World Youth Day, aron kunuhay ma-strengthen ang ilang relasyon. Inighuman sa World Youth Day, nag-away, nangundang pang-uban, na faction na hinuon. Nag-celebrate og reunion ang mga classmate, mga kabatchmate sa high school. Pag humag reunion, nag-away na hinuon ang mga organizers pagyod. Duha na noon kabuk ilang reunions ig sunod tuig. Reunion A, reunion B. Nag-away na. Tungod na spiritual crisis. O kung sa may hinungdan, wa mo ilas kamatuoran. O kung sa may kamatuoran, tungod ang kamatuoran di ay why nabuhat bisan unsa nga dili pinaagi sa pulong o kining maong pulong sa Dios na himong tao nga mao si Hesus. Nga kung dili na ta maminaw sa pulong sa Dios, wa na ta dihas kamatuoran. Daghan kay nato mo claim nga dili ang kalibutan dili binuhat sa Ginoo. Why Ginoo? This is simply nature's creation. Nature. Mao na. Why Ginoo? Natural kina. Mao ginay nature. Ato ra ginay inong nature. O sige. Imo sad na. Nature. Lingay mong tupad na mutuo jud ka nga naay Ginoo. Mutuo gyud. Nya moingon gani siya, mura biasad kog nagduda. Kay naapay Ginoo, nya ang Ginoo buutan. Ang Ginoo mahigugmaon. Ngano man sige man kog ampo niya nga mawa taning akong sakit, wa man jud ko maayo nga nagtinarong man ta ko. Nagsige man kog ampo nga maarang-arang unta kong kahimtang, naputos naman ang kos utang, 40 namang utang daghana. Nagsigi kog ampo og paningkamot sa paghigugma sa ako mga silingan, sigihan man ko nilaglibak. Daoto naman hinuon ko. Nagsigi kog pailo baning akong bana nga porting bisyusuha, kulataho naman hinuon ko. Ug naa pag Ginoo, nganong iya maning gitugot nga siya unta God of love, God of justice, God of truth, God of kindness. Di ba? Almighty, nothing is impossible with Him. Ngano mura mag-imposible na ni akong naagian? Ana,
Sakto ba? Nganog na apay Ginoo nganong wa pa man gini mahurot og kahalin atong slot. Nga purti na man ginakong luhod-luhod ani sige kog ampo ni San Vicente Ferrer nga daghan untang mamalit natapos na malanto igwa mangyapom hurot. Ug naap lagi Ginoo. May na ba? Na karon may nang masayod ta. Tan-awa si Kristo na tao sa pasungan. Nitubo nga kabus kaayo wa gani ka eskwela. Pero ni-claim siya nga anak yung kus Ginoo. Ako ang Dios nga nagpakatao. Ako ang manluluwas nga gikan sa Amahan. Nanaog ko gikan sa langit padong dinhi. Ako ang gihisgutan nga pinaagi kanako nahimo ang tanan. Pero ang gipuy-an payag-payag ra didto gipanganak sa balay sa mga hayop, wa ka eskwela, wa gani hapit kaon, 40 ka adlaw, 40 ka gabi, wa mo kaon. Unya gilansang sa krus, wa manaog sa krus, namatay, gilubong pagyod. Unsa man na? Unsa man na siya? Hoy, unsa ba na ba? Timaan ba na nga naay Diyos? Tubag. Kusga. Ato maginang gibutang daluyo, naagi na sentro sa tong altar, gilansang sa cross. Timaan na nga naay Diyos. Hinay kay tiyo. Timaan. Nakaroon kay mao man ka na timaan. Mao man ka na ang Dios nga nagpakatao ni tuo man ka na sundo na nato. Ato nang sundon. O kinsa tong mosunod ana makasinati nga naa gid ay Dios. Si San Lorenzo Ruiz niingon siya bisan pagtagaan kog 1,000 ka kinabuhi balik-baliko na kog halad niining paagiha magpa-torture siya og 1,000 times. Nga naman, 14 nindutas iyang gibati sa dihang gitorture siya. Nga na-feel niya, nga nahiusa siya sa Dios nga gipatay sa cross. Ang tanang mga martyrs, lipay kay sila nagpasalamat sa Ginoo sa dihang gitorture na sila. Ginoo, salamat ni ining great opportunity nga nakaambit mis imong kasakit sa cross. Pasabot di mga igsoon, kining tinuod nga Dios dinhis kalibutan nibuntog sa kasakit pinaagis pagpasakit, nibuntog sa kamatayon pinaagi sa pagpakamatay. Kay ang tinuod nga manluluwas muadto gina siya sa lugar diin tua ang luwasonon. Nya kitang tanan nangamatay man ta sa sala ni adto sad siya sa kamatayon. Para gud anang naima tabunan dito sa ilawom sa yuta anang mga landslide. Unsa may buhaton sa mga rescuers, maglantaw ras layo, gawas diha, diyan nami, gawas diha, mo ana day. Unsa may buhaton sa mga rescuers? Musud ngadto sa ilawom sa yuta. Morisgo og naa day tao diha nga naanod na moingon ka, ngari, tabuk ngari, amo kang dawaton. Unsa may buhatos mga rescuers? Moambak sa tubig. Sige, lingya imong tupad. Ing naandam na kang moambak aron imo kong luwason. Ing na kuno, naandam ka, moambak. Mao na mga asawa, kung ang inyong bana na biktima ng kabit-kabit, tuan as kabit, kuyugi dito sa kabit. Dito siya luwasa. Kung ang imong bana manamparos na nimo tungod anang iyang kaanimal, kusog na kay mangulata, pagpakulata aron diha niya ng iyang pagkahingulata, anha nimo siya luwason. Kung ang ato mga tao wa nay mga balay, kitang dunay balay, mangadto ta sa ilang lugar nga way balay. Pasabot, dad-i ditong balay.
Himuig balay mo nang gahimo tarog si TUMM. Ni gasto tag 100 pesos atong si TUMM aron maka duol tas dunay balay. Anga magmuduol ka dito aron mga saba nila nganong wa mo'y balay, pagdag materialis para sa ilang itukod og balay, duol dito. Dili kay magsige ra tag ingon na paghimo dag balay. Unsa may akong ihimo? Palit og slot. Ana, ako sad nga naluoy nga ang ato mga kabos nga igsuon way gikaon ang magsige kog pakauwag baligyag slot aron makapalit tag mga pagkaon para ihatag sa atong mga kaigsuonan. Mo sa na akong buhaton isip pare, wa man ko'y kwarta din anang inyong kolekta, minus man na pun anatog slot. Nga ikaw sad ganaa sa ekstrang kwarta, puy ang kamatuoran. Nganong magsige man kag ingon nga di ko mo palit og slot, nga naa man jud kay kwarta. Pila ra man ang 500 pesos para sa atong SBF dag, pila ra man ang 100 pesos para sa atong Santo Niño's healing gifts. Wa jud kay 600 karong adlaw, na kay 600 wa. Uy, puing kamatuoran, na kay 600 wa. Niya, nusa man ka mo palit. Unyag matapos na. Ha? Nanusa man ka mo palit ba? Unyag matapos. Kanang di nakakaginhawa o napakampalit. Para unsa man ang imong 600? Para ipalit og pagkaon? Dili. Ipalit nag-slot. Itukod na natog balay. Ihimo na nato sa atong pagsaulog ni Santo Niño. Ug ang grasya matod pa diri sa atong ebanghelyo, gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gikan na ni Moises, kana bitang balaod nga magtigom gyud para sa imong future, magtigom gyud, balaod man na. Balaod nato ba? Tawhanon. Pero matod pa diri ang grasya gikan sa Ginoo. Unsa man ang grasya? Kana bang wa tay effort gihatag ra nato. Wa tay effort para ato ng pangayoon, kalinaw, kalipay, kahimsog sa panglawas, kasulbaran sa mga problema nga espirituhanon, sama aning binungulay, sama anang away, gubat, espirituhanon man nga kanang problema. Way kwarta nga makasulbad ana. Wa gyud. Unsa may makasulbad? Grasya. Kanus aman ang grasya mo abot kung kita nagtuman sa sugo sa Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo? Sell everything you have and give it to the poor. That is the final requirement para ang grasya mubaha nganhin nato. Hige, lingi ay mong tupad. Ang di mo lingi matapos. Hige, na sa dili pa matapos ning 2024 mopalit na kog slot. Sa dipa ni matapos ang 2024 palit yung kog slot. Ana ha?